Giselle, ang galing-galing yan ay. Ang galing brum-brum yan ay, marunong na ay. Ang galing-galing yan brum-brum. Uy, uy, ang brum-brum ikaw. Dali, abante mo dali. Ay, tila-tila pa ay. Dali na brum-brum yan. Oh. Ayan, dali ka na, Albo, dali ka na. Albo, oh, guluhin mo si Giselle. Ayan. Dali na, Albo, dali mo, Albo. Dali, dyan ka na, tayo na, Albo. Nagbibideo si Dida. Doon mo yan kay... Hindi naman naglulo. Dali na, Albo, dali na, dyan ka na, dali na. Dali, dito ka na, dali. Ayaw niya sumakay dyan. Gusto niya tayong tutulak lang siya. Dali na, oh. Punta ka na kay Kuan eh. Giselle, dali. Giselle, dali. Ambo, dali. Ano mo, ambo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Uy. Uy, yung tulak-tulak. Ang galing yan. Ay, ambo yan. Uy. Uy. Ito si ambo ay. Tuwang-tuwa yan ay. Oh, hilahin mo doon, dali. Dali. Hilahin mo, dali. Hila. Ano yun? Hila, dali na. Ano yun? Yan na pa. Dalian mo. Ayaw na. Oh, gusto mo sasakay? Sige, angkas mo. Angkas natin na ito. Angkas. Driver si Bibi. Driver. Andar na, Bibi. Ang galing-galing yan ay. Hala, sige. Giselle. Uy, galit na dyan. Galit ikaw? Ayaw nung angkas ikaw eh. Galit? Bigat. Oy, Giselle. Bigat, kuya, Galit bigat. ikaw? Wow. Bigat si Kuya. Hindi makaandar si Bibi. Bebe. Halika na dito, dali. Dali na, angkas na, dali. Lagut. Angkas, dali. Angkas na. Oh, naiyak si kuya. Naiyak. Dali ka na. Inaangkat. Ayan, mga boss. Oh, naiyak na yung isa. Salamat, mga boss.